Oh, kasama ni Papa na. Kalimut. Three years niya, 3 years na to, okay? Okay. Wala pa rin ganyan. First father. Iba ko siya mga sapa, no? Mas ganahan ko kay sinapang ang ganahan ko ang hatag ko siya maayon ko. Yan ko siya Dala na ko sa ako sa mga ikot, sa mga sapa. Mami, siya. Wala ka pa. Sa lalo, ay, namin kami suka. Murag siya may store. Store. Ay, sa lalo. Okay? Hello, one, hello, my test, hello. Guys, sugod ako na, manindog na, tuliyo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namang Amahan, sa gihapon, ngayon usap kami, aron among ipadayon ang among usa gihapon ka pagpakita sa dagway sa among pagigugma kanimo nga pinagi sa pagpadayon namo sa pagtuon sa imong mga pulong, sa imong mga pagtulunan nga gitudlo sa imong simbahan. Sa gihapon sa among pagpadayon niini, dili gyud namo kalimtan ang paghangyo pangaliyupo kanimo nga unta sa gihapon ang mao nga espiritu nga imong hatag nga mo'y mugiya kanamo para nga mahimo ngayong magmapuslanon ang among tumong nini na naagihapon niini karon sa among pagpadayon. Sayon ka nga kung kami lang pasagdan nga magtuon sa imong pulong nga wala ang imong espiritu, mahimong makawang lang o mapunta kami sa amo-amo lang nga pagtulunan o mga pagsabot nga mao'y mutukmod ka na mo hinuon sa panagbahin-bahin, inay panagiusa. Mao nga hinaot nga ang maong espiritu nga ikaw gyud mao'y nagpaluyo, mao gyud mo giya sa among pagtuon karon. Karon nga kini mapuslanon gayon kanamo o dili lang kay kanamo sa uban usab nga among paambitan aning among makatunan. Kini tanan sa gihapon among pangayo kipasalamatan sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo nga imong bugtong anak, among manluluwas uban sa panabang sa mga anghel, mga santo sa langit, sa among mahal nga inahan, Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong hapon, maayong adlaw sa Ginoo. Ako ning bansayon yun, yun ako ning kalimtan ning pag-greet of maayong adlaw sa Ginoo. Lord's Day. Sa atong pagtuon God, mao ni siya agad ang sa mga early fathers, nakita mo ng mga early fathers, katong mga amahan sa itong pagtuong na contemporary yun sa mga apostol. Nila ni Saint Ignatius of Antioch, disciple of Saint John, Bishop Polycarp, disciple of Saint John Japon,
Sa ilang panahon kining Domingo, gitawag nila adlaw sa Ginoo, Lord's Day. Dayon, labi na sa ulahing mga panahon, kadtong Jewish Sabbath nga Sabado, ang solemnity ato giilisdan o kanang gitawag og Lord's Day, adlaw sa Ginoo. O mao na naisilbing ihulip na to sa Jewish Sabbath nga Saturday. Okay, nya kining isyuhar ba hangtod karon lisod kay ni dawaton sa ato mga igsoong Seventh-day Adventist. Mo nga naatay si parin topic po noon niya na. kay ngayon sila kay ilisdan ko na to ato ko nang giusog ang balaod sa Dios. Pero actually na anay matutipot nga kanang paliwanag, explanation kung ngano nga Domingo na. Dili na siya ikatingala po nga dunay mga kausaban nga para sa uban simang na kuno na, pero para na to dili na siya simang sa atong katekismo. Kanang atong Lord's Day adlaw sa Ginoo nga Domingo mao na siya fulfillment of the Sabbath, mao na siya katumanan sa diri sa bag-ong kasabutan nga mao na Domingo na adlaw sa Ginoo, adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo. Kay naamay mga balansayon sa daan nga pag-abot sa bago gilisdan na para sa nang tuli, circumcision muna sa daan kanang entrance sa kingdom of God. Kinahanglan man katulion i-circumcise, pero sa bagong kasabutan, bagong tugon gipulihan ang nagbunyag. So makita nato nga nahan gyud kausaban mga na po, no? Explanation na to nga kung niadto ang ilang halandumong adlaw diya sa semana, Sabado, sa mga Hudiyo, ang ato sa mga Kristohanon, nato mga Kristiyanos, adlaw na nga Domingo, adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoong si Kristo. Kaya nag-ingon ni San Pablo nga kung wa pa mabanhaw ang atong Ginoo, kawang lang ang atong pagtuo. Nya kinabanhaw magyud niya atul magyud sa adlaw Domingo, mao na nga kining adlaw Domingo mao ni atong himong special nga adlaw alang ato nga Kristiyanos. Nganong Sabado man tong ilang sa daan nga gipili tungod kay mao man putong adlaw sa ilang kanang gitawag og Independence Day. Independence Day. Kay adlaw Sabado man tong katong ilang Exodus. Kato di ba na ulipon man tong mga Israelinhon sa kamot sa mga Ehiptohanon. Naman as 10 commandments gani. Itong ilang liberation ba to? Day, Independence Day nila. Sabado to. Munang sa Deuteronomio, kung ako mali mo, 5:15, pahanduman tong adlaw nila. Sabado man to. Munang ang ilang Sabat, tunong nila ng 7th day of the week. Okay. Niya, ato mga Kristiyano, ang atong halandumong adlaw, adlaw man sa pagkabanaw sa Ginoo, muna diya na puta. Okay, diya na puta. Ato na po ng Kristan. Labi na kay sa Hebrewanon 4:8, lain na kuno ang adlaw sa paulay. Lain na kuno. Huwag mo nang diskutan ni San Juan sa binariyag honor days nga nagingon siya nga nadiha ako sa Espiritu sa adlaw sa Ginoo. Niya kanang pagingon niya nga nadiha ako sa Espiritu sa adlaw sa Ginoo kung magtuon ta og exegesis nga Katoliko sa mga exegesis kanang interpretation nga Katoliko. Bot pa sa bot ana nagsimba kuno siya si San Juan sa adlaw sa Ginoo. Nagsimba. Labi na sa translation nga sa Biblia sa mga Protestante kanang Tinday o The Living Bible, ang klaro ginito nga si San Juan nag-ingon nga nagasimba ako sa Ginoo sa adlaw sa Ginoo. Adlaw sa Ginoo. Kanya nakapitaw ko kanang higala nga Adventist evangelist mo na si kanatong ma-encuentro sa DSDR. Ingon siya nga dili pa na kuan di na Domingo. Sabado ko na kay adlaw sa Ginoo. Kung sa adlaw sa Ginoo, Sabat, Sabado, tingin siya nga, ayaw na tugtuon na kay kung atong susihon ang kasaysayan sa mga early fathers, ang ilang ipasubok anak Domingo yun. Kay ingunani ang usa sa rason. Sa style ni San Juan sa pagsulat, basta Sabat galing Sabado, ang iyang ibutang Sabat gina. O Sabat. Diba? Yung mga sulat ni John, bisag ang gasulat anang buko, Acts, basta Sabado galing, Sabat yun ay tawag. Kaya muna na ilang naandan. O muna ilang naandan. Pero, anong lahi man?
sa pinadaya ko no Jis. Kung Sabado pa na, Sabat untay butang. Kaya ano na inaanda nila. Pero anong lahi bang terminology gamit? Adlaw sa Ginoo, probably lahi nang ipasabot. Lahi yun. Okay, Domingo mo gina, labi na mo research ta sa mga sinula sa mga early Christian. Sama ni Obispo Ignacio. Obispo Ignacio. Itong iyang sulat sa mga taga-Smyrnians, kung nalimot, no? Nga, naingon siya nga, dili na kono Sabato o Jewish Sabat o Sabat. Ang ato ko na obserbahan, mao na ang Lord's Day. So, i-distinguish niya nga lahi ang Sabat, lahi ang Lord's Day. So, maklaro na to nga lahi yun ang Lord's Day, pasabot diha ng San Juan sa pinadaya ko ng Jesus. Mao na ang Domingo. So, karon, diyan sa nato ng Sabado. Okay. Diri sa ta sa kining may tungod sa kining mga panghitabo ron. Kung siya itong isalmot aning wala ni siya, top tune ni siya sa atong panahon. No, ato naman rin isigutan sa miyagi, isigutan na ito kamay din. Kung sa pag-atong palawog. Kining issue may tungod sa problema sa droga, no? Ang kining addiction, o kung sa may atong ikatampuan eh, no? Kung siya itong ikatampuan ng problema, o gani ron, ipalunan mo sa mga balita, no? Ni-announce na po ang atong presidente, murang kagabi man siguro to. Nga to, giuna niya pagbulgar, iyang nahibawan, isa na mga dagkong tao nga na-involve anang protector kuno sa droga, mga general mong ito. Okay. Diyan karon lain na po, mga ubang opisyalis na, ubos-ubos. Gatong mayor, mga sa pana diya. Latest sa itong nahibawan, ang galing, mga judge. Judge mo gani. Okay, grabe. Mayor, siya ba ito? Mga ito'y nauna na, surrender na, katong una. Okay. Then, may anak sa mayor magaling sangkot, awa mo surrender, ako, ipangita na magaling. Then, yung mga patay. Just, grabe yun. Okay, grabe yun. So, mag-ingon ta nga, di po ta kaingon nga, ang itong presidente, wag yung gibuhat. Naagin siya gibuhat, pero ang iya pong kagalingon pamagi. O medyo attractive yun ang karisma sa atong presidente. Kay first time na sa history sa atong mga presidente yung nagkahimo ng anak. Di ba? O ang ato lang medyo kita sa side sa simbahan, medyo murag direkta mo angal sa kining death penalty. Okay. Kining patay ng Israel, extrajudicial o naamang galing na. So, murag diha ta mo angal kay ang atong simbahan ron ang gipanghingusgan nga sistema sa paglimpyo sa katilingban, dili ng patay, dili ng panghulga, kundi kanang gitudlo sa Ginoo diri sa bagong kasuputan nga sambol kanang ang turmulaan na bunon ka o bato balusan ng mugpan. Medyo lahi ang gitudlo sa Ginoo sa bagong kasabutan. Sa daan, ato lang i-remind atong naisigutan sa miyagi nga sa daan ang gihulaboy po sa Ginoo nga kanang silot dayon ba? Nya des gyud. Di ba sa daan kasabutan masipyat ka, makalapas ka bisan sa adlaw ipabahulay batuon ka hangtod mamatay. Dayon, mananapaw po ka, babae ka, usap ka mo mananapaw, death penalty dayon. Di ba? Batuon ka hangtod mamatay. O magaling na naabtang ni Kristo sa iyang panahon. Di ba? Kato si Magdalena. Si Magdalena sa matong kamananapaw. Ilan ang tang batuon sa mga Hudyo kay sila ba sila na ito? Mamatay ka ang bataon. Sa kamananapaw, pakauwawan ka. Batuon ka hangtod mamatay. Death penalty yun. Pero dito, muna gibasihan sa itong mga pare, nahibong ka nga, seems wala mo uyon. Si Kristo atong ilang tinguha nga patyo nila to si Magdalena. Di ba? Muna gibasihan ko sa mga pare nga, niabot din panahon nga kadtong batasan sa mga Hudyo sa una ilang nandan nga ilag yung patyo ng mga magsasala, no? Kanang usanan na kanang mananabaw, death penalty yun. Pero nganong it seems o klaro kayo nga si Kristo murag ni supak. Kay ganoon, niingon man siya. Kinsa tong wala makahimo og sala. Gani ang istorya pagaliana di ba ni tikubo man si Kristo. Nato siya murag gisulat. Di magaling na mabasa sa Biblia kung siya ito yung gisulat base sa mga komentarista sa ining Biblia na mga exegetes o sa panang mga
kanang interpret sa Biblia na mga speculation, mayroon siya nga probably gisulat ni Kristo dito katong mga sala, klase-klaseng sala sa mga tao. Oh, klase-klaseng mga sala sa tao. Wala na nasuwat sa Biblia. Oo, ang gisulti na kung sa'yo gisulat ni Kristo, pero moro na yung mga huna-huna ba sa mga analyst na yung magtuon sa Biblia na probably ang gisulat ni Kristo dito sa pagtikubo niyan, nasa gisulat, mga nagkareiyang klase sa sala ng gibuhat sa tao. Ngayon, mo rin ito, ningon din si Kristo, nagto sa mga Hudiyo nga, buot mo patay ni Magdalena, kay ginanalaging patyon, kay mo naman nilang nanda, ay, kinsa tong walay sala. Siguro, pwede po na ito i-paraphrase may kinsa tong wala ka sala, o wala diri, oh? Oh. O kahimo, ano yan, ha? Oh. Mo'y mo na o pato, aning babayhana. Huwag mag-iwi bato. Huwag mag-iwi bato, bisig ko sa kabok. So, angkol sila nga, utro po sila. Magkasasala. Ang lakaw gani sila. Oh, ang lakaw. Dayon si Kristo, wala po mo bato. Oh, huwag matay sila. Siya ang tayo mo bato. Di ba? Base siyang gisulti, huwag mo siya sila. Huwag mo siya mo bato. Pero po, nga itong higayon na, murag makaingon ta, nag-iamulos ni Kristo ang death penalty. Sa iyo ta. Yeah. Sige, sis. Baliw ko sis, my good one. Look, ako po na pamalandungan ba? Kanina po sige magtutulog lang po. Doon ko na sis, barag mo tingog. Dili sa among pamilya lang, kaning mga pamaagi karon nga bagko. Ang nasanto gid sa kumuto ka ng nga sa atong Biblia nga mismo ang Ginoo naman to ni-report ang anghel sa iya nga imong gipang buan, imong gipang sabwag na buan, liso na amay itubo, apil man pud ang mga sabot na amay itubong sabot. Dayon imbis unta to ningon na tong anghel nga aw unsa man gusto ka among panguwaon tong mga sabot. Ingon man ang Ginoo mismo nga, ayaw lang, pasagda ilang ang atong mga trigo o mga sagot na magdungan ng tubo. Kaya kung inyo niyang kwaon ang mga sagot, base maapil ang trigo. Ngunit ako karong di pangalandungan na, nasa atong panahon na, ang Ginoo na siya, Ginoo na siya, o anghel na siya, na anay perfection, di na sila masayop o kuha atong mga sagot, nga maapil pa ang mga trigo panguha. Di ba ganin niya ipakuha? Sa taan man niya magdungan ang tubo, ang trigo, ang sagot. Unya karon nga kita, tao lang man ang mga kuan naghimo anak karon pagpanguha ng mga daotang mga elemento nga mga nagbuga. Di ka sila masayo. Nakuha nila itong mga trigo, nga mga maayong tao po. Unya pagkahuman, usgahan na nila nga daotan. Muna po natin pa mga mismo Ginoo na siya, amahan na kitigan ito, o ang mga anghel. Iyag yung gibawalan ng mga anghel, nakuha na mga trigo. Kasi ito pa, mga daotang tao, sa daan na tubo, puyog sa mga maayong tao. Mura po na ako, Okay. Salamat kayo, sister. Praise God. Okay. Sa Ecclesiastes 3, no? Uluhan, may panahon ang tanang butang. No? Di ba na to nga sa napulo kasugo, usag yun na sa balaod, thou shall not kill. Di ba? I-remind na to ato nang natunan sa miyagi nga. Ngano nga sa Ten Commandments, usa sa mando sa Dios diya, thou shall not kill. Ang rason ana tungod kay ang tao wala siya katugod mo patay o siya gahom. Kay ang tao dili man mao'y tagihas kinabuhi. Ang may katungod mo patay o mohonos kinabuhi, ang tagihas kinabuhi sa tupa ang Dios. So ang Dios lamay makabuot sa pagpatay. Di ba? Ang tao dili mo nang thou shall not kill. Pero naay mga panahon diin himuon sa Dios nga berdugo sa pagpamatay, kay iya man ang gahom, tao rapot. Di ba? Okay. Sample nga, iyang gihulagway ang iyang silot nga, musilot yun siya. Nga, sa panahon sa mga Hudiyo nga, ipakita po niya nga ang ilang malaod, musilot yun o death. Pero, doon na ito'y pagtugot sa Diyos, ang Diyos sa ilang panahon. Pero, inon talang masabot na to kay sanction man ang Diyos. Doon naman ito'y silbing kanagaling. Kung siya gali magbuot, di ta kaita na. Kung siya may magbuot, kay iya mong pagbuot. Naaman siya gahon. Pero kung kabubuton ras tao, dili niya kabubuton ng pagpatay, wala na siya. Wala na siya.
So, for example, katong ilang balaod sa una nga batuon ka hangtod mamatay sa daan kasabutan na. So, makaingon ta nga reasonable to sa ilang panahon kay ingon na naman ang ilang pagsabot sa balaod. Pero sa atong understanding sa atong theology anak, sa daan kasabutan na unya ang atong pagtuo dili man nakahubok, nakapuko sa daang tugon, di ka to una pa man tong ang sa gingharian sa Dios. Temporary man to nga hulagway kay ang gipaabot yun nga fulfillment, ang kinatibuk-an yun pagpaklaro sa Dios unsa gyud siya dili naman pagabot sa iyang bugtong anak, yang final revelation, Jesus Christ. Sumuna nga ang fulfillment mayong kag kinatibuk ang pagtulon-an sa Dios mahibaw ana to panahon na ni Kristo dili panahon sa daan. So sa daan atong sabton nga daw gihulagway lang sa Dios nga musilot gyud siya. Musilot gyud siya. Then hira pong gamiton ng tao. Bisan gani sa gingharian ni David, patay man to. Di ba? Ang ilang kontra, pamatyon man nila. Okay, ang ilang kontra, patay po nila. Di ba? Patay ito. Katulad yung patay ni David sa Goliath. Masabot to kay, ang ilang formula god sa Old Testament, an eye for an eye. Ngipon sa ngipon. Di ba? Mata sa mata naman sa Biblia. Okay. Di lang ko mo kutlo dahil teksto kayo, usay malimot ko. Okay, kining issue hagod na wala kay ko mamaster ani kay na focus ko ani karong nakalitan ko ani ba kay adi ani atong panahon. Kaya nga kung mga issue nga natun-an ako kayo kining katong common objections of our religion, larawan, santos, purgatorio, ana kining issue ha murag wala kay ko naka-studio mayo ani nakalitan lang ko ani mo nang ukab-ukab ko ginahinay ngayo ko lamdag sa Ginoo nga naragi ko ikapaambi mo nga murag malimot ko sa teksto sa ban pero nga ang formula sa daang kasabutan an eye for an eye, ngipon sa ngipon, bot pasabot nga kung bunon kag bato balusan nimong bato mo nang patay gito ilari na ikatingala. Pero kadto kay Old Testament na to dili pa man tumao gani no. Dahil tuling diri sa Biblia nga mo ni pagtulon ang Katoliko nga ang atong pagtuo dili gyud nato sana ibase gyud sa unsa to sa daan. Kay kato unang ang pato pagpadayag sa Dios step pag hinahinay para sigud nga sa daan kasabutan ang giunang gyud pagulaggoy nga gidawat sa Dios mga Hudiyo ra. Medyo murag usay makaingon ka nga pihig man ang Dios kay ang dawaton Hudiyo raman hindi lo may labot. Pero dili na to sabto niyo na naghinahinay sa Dios paggulagway ang pagkabig og tao. Giuna niya mga Hudiyo dahil musunod na po ng mga hintil. Pag-abot na sa fulfillment sa bagong kasabutan. Katong pag-ani ni Kristo na iyan ang gisugdan ang usa ka tinuhuan nga dili lang kay para sa mga Hudiyo kundi para gyud tanan. Muna universal, muna gituog og Catholic kay para mas tanan dili man kay para lang sa mga Hudiyo. Katong tinuhuan sa mga Hudiyo gitawag to tinuhuan sa mga Hudiyo kay para naman sa mga Hudiyo. Pero pag abot sa bagong kasabutan para lang sa tanan mo nang universal o Catholic kay mo may meaning anang universal Catholic para sa tanan. So diri sa bagong kasabutan iyan ang gitudlo tanan unsa gyud ang kinatibukan nga mando sa Dios nya gi-emphasize man diri sa bagong kasabutan nga at ang atong paagi nga gamiton nga ilisda naman nato tong ngipon sa ngipon, mata sa mata, ilisa naman og kung buon kuno ka og bato balusag pan. Lahi naman, di ba? Ato sa basahon ning sa Hebrews chapter 8 verse 7, no? Sa Hebrews chapter 8 verse 7 giingon, For if that first covenant had been faultless, then should no place have been sought for the second. Nga, kung kadto ko ng unang kasabutan, wala pa'y sayo. No? Kung wala pa ko na'y sayo itong unang kasabutan, then should no place have been sought for the second. Wala ta kinanglana ang ikaduha nga kasabutan. Di ba? Na ako na'y sayo. Masahay, delikado pa rin ma-misinterpret na ito. Okay, kaya kasi may utang na sayo, itong daang kasabutan. No, ang ubang mga exegetes, mayon sila na ipasabot ko no diri nga, dili pa tumao. Tubot pasabot na pa'y kulang.
Una po tayo kulang. Ngabot pa sa bot, dili ta mo tutok, katurag yun. Pras ba lang maingon ng mga Adventist nga, sa ba lagi gihapon? Okay. Wow. Nakita mo ingon, nag-usap na lagi na. Ay, kung sa pres ano yun, masabot man nga naagi ka usaban. Di ba? O yun na daw. For if that first covenant had been faultless, then should no place have been sought for the second. O naik, kung wako ko na sa iyo. O, tundaan kasabutan, wala nang tamang kinanglan na ang ikaduha ng kasabutan. So, naik ikaduha kay, naaman din sa ikaduha, dili sa bagong kasabutan, mahimuan na to ang unsa gyud ang kinatibuk-an mahitungod sa Dios. Kay si Kristo final revelation sa Dios. Nasa Hebrews chapter 1 verse 1 to 2. Diya, giingon diya nga, sa daan ko ng kasabutan ng Diyos, nagkikistorya, pinagis mga propeta, apan sa kaulahiay mga adlaw kung last days, ang Diyos nagkikistorya, pinagis sa iyang buntong anak na si Jesus Kristo. Di ba? Una nga, ang full revelation sa God, si Jesus Christ, ato pa na ano to mihibaw ni Jesus Christ ang fullness of the truth about God, about kung sa ang Diyos. So naa sa Christianity na to mahibawan ang fullness of the truth. Di na to mahibawan ang fullness sa daan. Una nga, kinahanglan yun ang bagong kasabutan. Unya, si Kristo gatukod og simbahan, nagtukod og iglesia, nga iyang gitahasan sa pagpanudlo po, kaya diyan po siya magdugay, matay mo siya, banaw, mabalik. O, bumitaw to nga, sawa pa siya mamatay, banhaw, then mabalik, nagtukod sa iglesia. Katungwa pa ni matukod ang iglesia, muli kayo pag iglesia dakpon. Mo iskapo pa siya. Kaya nga naman, kinahanglan sa agyon, magtukod siya ang iglesia, kay mo may iyang suguon pagpanayon sa pagpanudlo. Ngayon, di lang kayo nagtukod sa iglesia. Ingon man siya nga, ako pong iglesia, tukod-tukod, bukugin. Kuha po'y mangulo, maot po, magkabahin-bahin po mga tao, wala may leader. Oh, okay. Unang, pagtukod niya ang iglesia, iyang gipili si Pedro. Di ba? Pedro, yata ko ganin mo ang mga Yahweh, ngiharian sa langit, ang imong idili na mo sa langit, ang imong itukod. Di ba? So, giingnan na daan ni sa pagtukod ni Kristo sa iyang iglesia, giingnan na niya si Simon Pedro nga, ikaw mo dumalaan niya. Ikaw ay mo dumalaan eh, katong giingnan niya. Siya ba, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh ngiharian sa langit, ang imong idili idili ako sa langit, ang imong itukod. Pero, yan itong higayon na, kay napaman si Kristo, wala pa yun mo dumala dahil si Pedro kay napaman si Kristo. Pero katong namatay si Kristo, nawanhaw siya, then taliabot na yun, namusakar siya sa langit, kanang nasa San Juan, 21:15-17, na dito na yun, tugyanan na yun si Pedro. Sa katong pagdumala, pagpangulo ba, katong giingnan niya si Pedro nga, Pedro, higugma ba ko niyo? Siyempre, tawag ni Pedro, higugma. At iba na ang akong mga nating karnero. Kung iparaphrase na to sa amarangan ng Kristo, kung nahigugma ka na ko, at iba na ang akong mga nating karnero. Subli na po, kung ang pangutana, no? Pedro, higugma ba ko nimo? Higugma lagi ka na ko, you know? At imana ang akong mga karnero. Subli na gyapon. Wala yang yun kung atong iparapres kung tinuod kang nahigugma nako at imana ang akong mga karnero. O dahil, Pedro, gihigugma ba ko nimo? Pura nasubo si Pedro kaya nung ibalik-balik. Balik-balik. Okay. Malagi, sayod ka sa tanan Ginoo nga gihigugma ko ikaw. Oh, yan usa na sa atong ebidensya po nga Diyos Kristo kay nganong niingon si Juan o niingon si Pedro nga Ginoo sayod ka sa tanan. Kaya kanang sayod sa tanan kinaya ra man ang Dios, di ba? Okay, ang tao dili man sayod sa tanan. So dapat nga nalitok na ni Pedro, so nagtuo si Pedro nga Diyos si Kristo. Okay, sayod nang ditudlo sa mga iglesia ni Kristo nga tao lang. Okay, tao lang. So muna ingo, kung tinuod kang nahigugma nako Pedro, at iba na ako mga karnero. Imagine anong katulo na kay tulumang pud ka klase ang katawhan karnero sa Diyos. Iyang karnero, dili siyuta, ano man. Kanang mga bata, pas pagtuo, manang nati. Dili pahamtong, di ba? Dayon, karnero, nganong kaduhan niya sublia.
Kay duha man ka klase ang karnero o hamtong. Ministerial o non-ministerial. Ministerial kanang mo dumala na to simbahan ng mga pare kanang giordinahan. Dayon ang ubang mga hamtong mga karnero mo na nakita kanang mga idarana nga. So, di ba unya kanang pagpakaon pagdumala sa mga karnero ni Kristo iya man ang trabaho, di ba? Kaya sa Juan 10:16 napay wala masakop nini nga akong turil sa to pa iyang simbahan. Usa nasa kanabang sa Juan 10:16 kanang naingon siya nga napay wala masakop aning akong turil sa to pa iyang simbahan, iyang iglesia. Usa ka turil. Kinahanglan sangyawan puto sila aron mo pasakop aron mahimo na lang yun nga usa ka panon ubos usa ka magbalantay. Ang magbalantay si Kristo na ang Pangulo. Mo pagkaon, mo atiman sa iyang karnero. Sumura ang shepherd. Karon, ang pangutana kanang pagka-shepherd nga usa o pagka-leader. Mao man na iyang gisahon ni Pedro katong sa Juan 21:15-17 katong iyang giingnan atiman na upakan ang akong mga nating karnero. Atiman na ang akong mga karnero. Atiman na ang akong mga karnero. Ano mo na? Kay dito na, turn over na ni Kristo ang iyang pagka makita nga usa ka kanang shepherd, di ba? Sa Juan 10:16 usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay o shepherd. Usa ang pagka makita nga magbalantay ni Kristo iyang gisangon. Iyang gisangon ngadto ni Pedro. Mo nang gitawag og gihimo siyang biker. Mayong hapon, Sister Rod. Okay. Okay, salamat sa mga liking sa mga posting ako sa Facebook. Okay. Okay. So, mo na nga kita mga Katoliko gatuo ta nga si Pedro may unang executive minister. Dili si Felix Manalo. Di ba? Di ba? Kita na si okay. Mo bagting ng dalunggan as may English ni Kristo ang kabasa ato. Ako lang po nang isir kamay di lang na ako hingan lang no. Kay eleksyon mo ni. Abot nakabasa ba si sister ato. Ako lang isir niyo kay kamatuoran na kasi may tabo po ninyo ba parang di po mga baguhan. Napiktuhan hasta akong bata. Basta ba ito mo sa follower na to nga taga Cebu. Kabasa ka to si? Okay. O nag-post ko o kaya nang siguro akong gi-post God nga himpag ang ego hapit din sila tanan may ego ato may ego iglesia ni Kristo hasta Adventist tanan pero ako yung gi-pinpoint ato iglesia ni Kristo man pero nibagting tong akong parinting nga Adventist pero magkailangan ni si Sis Jingjing sa akong mga gagawa diri sa mga Atletico side. Okay. Sis naman sila igsuon nga na Adventist then katong iyang anak di lang ako hingan ambot mo, eskwela siguro na pagka-pastor sa Adventist. Dayon, so ito akong i-state dito nga sila, basta kayo mo na provocative, medyo provocative siya kaya nana mo yun na sa pagtuo na ay provocative, labi nagmutubag ta then, kung sila in-comment man to siya in-comment siya o ano siya nga hinahinay ko na ba tag-ukuan kay kagkamang ko ng tinuhuan ba makasakit ta o sa ubang tinuhuan ay lain ko po ng tinuhuan ta okay raw na to dawat kay ko ginala nga comment Isus kay gipunan magyug murag matandog na akong pagkatawa ba nga pero kung diha ka na buhi kuan kung diha ka na buhi diha ka na buhi anong buhata kasabot ko nimo kuyate lain na nila ingon ko siguro akong gituwag ingon ko nga kasi imong bato sabot kuan gaw ba to mag-ingon pinsan kasi imong bato sabot kaya livelihood pa galito itong igamit no uyang ba't pasabot pa nga kung mo niya akong livelihood kasabot siya ay ko yati iyang pasabot yun ani nga gibayran ko simbahan yati sa ingo nga ako lang, dili ko yung word for word mo niya akong pasulti, pero mo niya akong thought, ingon ko nga, nakibalo din ka? Yung sa,
kung siya ako, ano, nabuhi ko. Oo, yun siya nga. Mas ito, yun siya nga. Iyon ko nga. Kaya mo ba ka, nga nung, siya nabuhi na ito yung programa, nabuhi na yung anak. Yun siya nga. Unsa di ay, mutana may nun siya, na-prove na, yun siya kamalo. Yun siya nga, yun ko nga, siguro, may tatong kaato ako ikuhan, hindi ko ka-memorize na ng totoo ito, among tubag-tubag. Hantun nga, niabot sa point ba nga, iyang niingong ko nga, kaya akong gikuhan sa iya nga, gi-emphasize nga, akong gihimo ni, dili tungod kay gibayran ko. Kaya sa akong side yun, kung tagaan pa ko simbahan, dawat mo ko, okay? Magkatama ko ko. Okay. Pero ako ning gibuhat, dili tungod kay gibayran ko. Kung dili, tungod kay nahigugma ko sa pagtuong Katoliko. Motong niingong ko nga, kung kanibang paghigugma pinsan, mabayran ba? O kanibang paghigugma, mabayran ba? Tubag mo na siya, oo, pinsan. Hingala rin ko, mo ba? Sa ato pa, ang tagigugma na sa imong asawa, imong gibayran. Tubag mo na siya. Ibang-ibang, wala, dinilig. Dito nagsugod din mo. Kaya hantod na murag nalain mo to siya, no, sa akong statement. Ngayon iyang isabot na, no, iapil iyang asawa. Masumbing nga man daw kung buto sa bot. Unya, moto, na may mga followers na ko, labi na taga Cebu, dagang ay kong followers Cebu. Babae, ito si Juliet Apayor. Nakuha na sila, napan si brother Apayor, na Apayor po. Mo nang gikuhan siya, gi-argue siya. Hindi, tubag mo siya mga lain na, dito na, din hangtod, akong bata, nakakita, itong react po. Mo to, hangtod, hilumya siya, hunggang siya. Still na ako sa morning, napala na ko. Actually, dili lang kay siya mo yung nakahimuanan ako. Natin usang nga, komentarista sa radyo, ginana po ko, nga, murag, magdugay na mong debate, mahulugin nga, ila kung ingnon ba nga, kay, mo na yung pangita, mo na yung daong ka nabuhi. Ito mayroon ba, no? Mayroon ba? Bawa na, no? Di lang napahingan na, gani, amigo na ko ron. Di lang napahingan na, komentarista na, announcer na sa District Elsaw na. Kay debate mo ni Akitsville, madugay, malikog ito nila, magkadugay among debate, mahulog na personal ba, mga naman. Dito, mudagan man na nito sa mga binuhatan sa pare, ano ba, maot ba, musimang naman gusto ko rin na. Wala, hangtod mo, wala na yun ha, kay, mula pasabot nga, kay diha man ka nabuhi. Iingto na, mauna niya kung na pala, learning ko na ko. Learning ko na ko. So, sa akong stand, huwag na yung mahatag na ko, dapat yung gawin, tabang na po na ko. Pero, gihimo na ako ni Dili tungod kay gibayaran ko. Kung naamang galing. Kung naamang galing. Okay, praise God, huwag na. Okay. Pero, mauna nga, ato niyong libuha tungod kay nahigog mata. Buot pa sa buot, bisan pag way muhatag, naay muhatag ko, o wala, ipadayon gini na to. Ipadayon gini na to. Okay. So, gani, no, nalipay ko ato ko sa katong komentarista sa radyo kay naman si bata diya sa Estaca Little School. O, di yun. Kita ming luha. Mura mong galing na interest po sa atong apologetics kay. Yung nangayon mga isa na ko o mga clipping sa rapture. Ay, ito salig din na to. Kaya na ako, katoliko na po siya, pero siguro na pagka mula against ba usahay sa atong simbahan. Kaya mga katoliko na, okay, pero nalipay ko kay mura nilahi ang Pino. Nangayon man ako mga clipping sa kuwan. Kining rapture. Kay na ako na yung mga born again sa katok sa iyo. O, yung na. So, mura na akong i-share sa iyang word sa message o about o giyaba itong litunan, no? So, nanatay tampo niya. Okay. So, karon akong siwasong gamay, no? Katong iskutan ako kay ganina. No? So, mao na to, sis, katong about ganina nga, ang daang kasabutan, dili pa tumaw na ibag ko.
Nadiri ang full revelation sa Dios pinagi ni Jesus Christ. Nadiri gitudlo ang kanang kunggungon kag batu balo sa pan. Una nga ang atong simbahan dili mo matingala na bisag naa ng death penalty sa Biblia mayon nga nisupak siya ang death penalty karon sa tao. Kay actually kanang death penalty na pero dili man gud sa tanang higayon magsige tag patay, no? Akong basahon ning Ecclesiastes, no? Oh, asa naman to? Pero Ecclesiastes. Yun ang kay mo na itong gamit po na introduction nila. Discuss ko aning tapika. Ngayon naman ang patay sa Biblia. Kay ang Diyos nasugo mo po sa iyang mga sako. Pag silot o death penalty atong kuhan. Lagi ulagway kayo na sa Ezekiel po. Ezekiel 9, 4-6. Ezekiel 9, 4-6. Ito galing-galing na mababasa po na ito. Ako lang siguro ni unahon ay ang Ecclesiastes. Okay. Ezekiel chapter 9. Okay, double purpose nga ako ni siyang basahon. Magamit na to po ni siya sa kanang simbolo na to sa cross. Magamit po na to sa pag-explicar nga ang Diyos gahulagway gyud og patay bisan sa sadaang tugon, no? Ezekiel 9 verse 4 to 6. Pidira. Ezekiel 9 chapter 4. China, si Pedro Kutlo. Okay. Yun yung sugan ako sa 4. Yun yung Ezekiel Kapitulo 9, versikulo 4. O giingan siya sa Ginoo, libuta ang syudad sa Jerusalem, o butangig patik ang agtang sa tanan nga naguul, ug nag-agulo tungod sa hilabihan kang hilad nga mga buhat, nga gihimo sa mga lumulupyo niini. Giingnan usab niya ang uban, sunod kamo kaniya, o pamatya ninyo, pamatya ninyo sa walay ko kaluoy ang mga nagpuyo sa syudad. Pamatya ang mga tigulang, ug ang mga batan-on, ingon man ang kabataan, o kababayenan, apan ayaw ilakip pagpatay kadtong may patik sa ilang agtang. Sugdi ninyo kini paghimo dinhi sa akong templo. Busa giuna nila pagpamatay ang kadakuan nga dito sa templo. Now, sa akong pag-research sa exegesis ani, medyo dunay variation ang pag-interpret ani. Dili ang uban ngayon nga dili nato ni kung literal gali kayo nga ngayon kag historical gud siya nagalingon nga murag pasumbingay or kanang sitaw kanang kay kanang sa figure of speech di ba daghang na kinasumbingay daghang style sa speech ba na o kana sumbingay allegory ngayon na dayon malimot lang ko sa exactly gyud sa exegesis ani pero ako lang masugian na usa na siya ang ako lang emphasize diri nga mapasumbingay man ni o literal o historical ba o pasumbingay lang or legend or kailangan mag-conform sa revelation sa Ginoo daghang style dahil pahaling istorya lang dahil mga nag-study aning Biblia sa una nga moingon sila nga basta wala pa'y dogmatic statement na rin mga speculation moingon ang grupo sa mga theologian historical man na pero later on sa ilang pagtuwa dili na pwede historical kay murag mo again sa science mo again sa science kung sa ina gali so ayaw dili na to literal na masamo ta nga kay ano to biyang simbahan dili biya suka po science okay suka po science okay gani nagali mga interpretation doon nga ang simbahan mo murag maulawa ng evolution pero evolution nga kanang si tawag na dili mo samot sa pagtuo okay kanang musubay rin gapos pagtuo ay di sa ko anak yung murag complicated kaya dili pa po master ani kay magtuon ko ta sige
kanang mga dialogue sa mga theologian kanang dibasaan niya sa libog ka hanggang kay mga speculation ka na usahay later on ang consensus sa mga scholar ilang school abi nagwala mga dogmatic statement kay i-emphasize yun sa simbahan nga katong statement ni St. Thomas Aquinas nga faith is not opposed to reason. So may kag science naman diyan ang reason. Okay. So dapat ang science of faith one kanang dili na supak kay ang mga atheists ang ilang style ilang ang awayon kanang pagtuo og rason. Di ba? Una mga atheists pinagi sa ilang ka bright kunuhay sa ilang rason, ilang grupo na itong pagtuo, pinagi sa rason. Yan, di ka kabalo mo tubang nila, mura sila correct. Pero si St. Thomas Aquinas, isasupak siya na iyang ipamatutan nga, faith is not opposed to reason. O, iyan ang i-prove, pinagi sa pag-counter niya sa mga atheists. Mga debate ba? Kung tubago niya din, logical po, iyang ang pamatutan. Kung kahibaluta mo tubag. So, iyan nga, ang science, hindi nga kontra sa atong pagtuo. Munang magtuon tao kayo para kayo mulutan sa una. Okay. Kaya ako, ang weakness lang ako rin mag-research na binag-video, mga debate sa video. Di kayo na ako mag-grasp, tanan na kisa kining mag-debate nga English, mga slang kayo uban, iklisod kayo sa tun. Latest kayo, nagtanaw kong debate sa si Fred Horn nga kanang apology sa Catholic Answers kaya kundahan sa KTS, lamig ilang debate, lingkod kayo ilang debate. Pero mag-lusod ko o grasp sa English ba? Okay. So, mauna. So, ako lang i-state ninyo, no? So, dili, gahulog ko nga, ang Diyos, musilat yun. Yun. Dayan, kining patik dili, sa King James Version, sa Protestant Version, gingon lang, put a mark. Kay, ang dili God, katong mga tao nga buutan, kato pa, nag-amping nga dili makasala, pangbutangan o patik, ang agtang. Dahil, musuroy din itong mga birlugaw, pamat yun itong walay patik. Kaya katong walay patik mo, ito sila mga makasasala. Pero katong nag-amping na dili makasala, dili mabulingan sa sala, pangbutangan o patik ang agtang. Ilhanan to sila nga, mga buutan. So, musuroy itong mga birlugaw, pamat yun itong walay patik ang agtang, buat pasabot mga kasasala. Pero katong naipatik ang ilang agtang, sagdan dili, pat yun. Unya, muna, gihulog mo diri ang Diyos og death penalty. Ma-historical man na og pasumbingay, basta kay gahulog mo ang Diyos diri og death penalty, no? Okay. Dayon, hello. Kanang, ang patik diri, basig mangutan na ta, kaysa King James Version God, giingon lang, put a mark. Put a mark. O may yung kaytag mark, o sa may purma na, kaya may yung mark ka na, dyan may purma. Muna nga, mo research ta, kung naamoy hubad sa kanang Jerusalem Bible o kanang, kurang I think, New American Bible, doon nakahubad. Ang gihubad sa New American Bible, asa na sa maayong balita Biblia, katong daan, ingon nga, butangi o cross ang agtang. So kining patik diri cross ang purma. Either maana ba siya nga pagka-cross o X, basta kay cross. Nga naman kay ang sa Hebrew ana, ang nakabutang dito kanang titik tao gani sa Hebrew, nga ang purma ana cross yun. So muna ubang translation, butang iklaro nila unsay purma, put a cross. So, bisan pagali sa Old Testament, ihulagway na nga kanang cross, patik na sa katawan ng Diyos. Muna nga itong, kita ron mga Katoliko, muna nga itong simbolo, cross, biblical na. Okay. Sa daang kasabutan, nagalingan patika. Kanang cross, ilhanan sa katawan sa Diyos. Ikutangan ko ng cross. Then sa plaza na hinumdum ko, nga ni repute na ko, na yun siya nga, uy, Brad Veritas, akong gitanaw sa akong Hebrew alphabet, dili man purmang cross ng tao. Ako pong gitanaw iyang Hebrew alphabet, tuod lahi man, mura maglingkuranan. Tingko, atis niya. Kasi yung likuan. Mura nga, anak ko, basta ko mo react ato, kaya research ko, pag-ulis ko lahi ko, tig niya, lahi man itong tititaw sa iya, di man purmang cross, mura maglingkuranan. Pag-research na ko anan, Hebrew alphabet, kay
ni-undergo mo rin ng mga usab-usab ba, nang ipang-revise ba. Okay. Sa modern Hebrew na mo changes, mo nang dili exactly parehas yun sa karaan ng Hebrew. Makita nimo nga ang titiktaw sa karaan yun ng Hebrew, cross yun, forma. Sa modern Hebrew na mga changes. Ito tingala na. Unang pag, gidala yun ako itong, sa to akong reference nga akong gidala, pagkasunod sa Bado. Okay. Kanang debate niya, nasa Bado. Okay. Gidala na ko ito akong reference, akong ipakita sa iyaaw. Mao ni siya itubag na ito. Giskutan nga. Kanang imong Hebrew nga ang titiktaw, murag lingkurangan ng forma, bago na modern na. Ang akong ibasihan nga Hebrew alphabet, katong karaan. Nga forma dyan cross. So, kung saan yung mag-reveal, katong karaan. Okay, karaan mo yung tali sa kuhan. So, sa katong nga point, murag nakabintaha ko. Okay. So nga, ang original titiktaw, forma yung check cross. Bisag mo, research mo na. Okay. So, muna. Ngayon, ako ang basahon ang Ecclesiastes kay usahay murag malibog ka ba nga ngayon naman nga sugo sa Diyos, ayaw pagpatay. Diyan, gahulagway po siya na ipatay. Kalibog. Wala mo sa amin. Okay. Okay, why? Okay. Iwasan ako nito maya. Kay wagsugod na tayo sa atin. Okay. Okay, hulagway nga na ipatay. Gihulagway po na thou shall not kill. So, muna to ang explanation sa miyagi nga. Thou shall not kill. Mando na sa Diyos nato mga tao nga tungod kay wa tay gahom sa pagpatay, only God. Pero kung ang Diyos na may magsugo sa pagpatay, okay na kay siya may gabuot, kay siya may owner of life. So muna bitaw diri sa Ecclesiastes ingon nga ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. May panahon sa pagkatao, may panahon sa pagkamatay, may panahon sa pagtanom, o panahon sa pag-ibog, may panahon sa pagpatay. Dili lang ako diwason, di magsugod na sa itong kalibutan. Kung basahon na ito ni Ecclesiastes 3, na diri giulagway ang panahon. But, kanang yung katulog, mukaon, o patay na siya. Okay. Nga, karon sa atong panahon, kanang death penalty, ang mga pare, kung diri atong himuon na sa diri sa gobyerno, murag mo musupak ang simbahan kay ang death penalty murag ipapasa Dios sa simbahan. Usa sa reason ana kay ang hukmanan sa tao dili perpekto palibot. Namang ili review ana nga pagtuon sa mga case na gisilutag death penalty. Then later on na discover nga may nagsilutag kamatayan nga mga inosente. Because atong korte god sa katawanon dili gid siya kasaligan ba nga di masayo. Nga usa na nga kini kung ingon niya atong korte may pa ipapasayos na lang nato ng death. Ang kanang spiritual death na lang sa adlaw sa paghukom. So ang atong silot lang diri nga atong ikuan sa gobyerno kana rang sana kanang life sentence. Then aron pod ma-emphasize pa kayo ang pagtulon ni Kristo sa bagong kasabutan kanang love. Nga ang mga kriminal, mga makasasala, katagaan sila dakong panahon. Oh, kay ang Ginoo God dili malipay sa kamatayon sa mga makasasala. Malipay ang Dios na sa dili pa unta mamatay ang mga makasasala, mabago. So kung imong i-death penalty na yun, wala na chance. Wala na chance, wala na ang simbahan. Preferable nila nga silot sa unta imong gobyerno, life sentence lang kay agad sa prisuhan, allowed man ang mga missionary magwali. Magtudlo sa pulong sa Ginoo. So napay chance na mabago. Kaya kung sinuta na tubig, wala na chance. So, kung na usa sa ingon ang simbahan nga, kanang death, hindi mo na mawala kay wages of sin is death, spiritual death. Pero ato na lang ang ipapasa Diyos sa laws paghukom. So, pero kung muingon ang Diyos, muingon sa diri, o sige, pacture na tawa na, okay, pero, wala siya masulti po sa daan, iyan ang isulti, pero karon iya mang gitaga authority ang simbahan. Di ba? Nasa Mateo 18:18, tingnan niya ang simbahan, ang inyong idili syuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Gani, kung atong tunan, kanang protocol sa panagiusa, di ba kaning kahapsay na man ang protocol? Di ba sa opisina sa mayor, kung gini ka mo sunod sa protocol niya,
makasukan niya ka mo saka magdiretso kas mayor dili ka mo agi aning kining buwan yung kana po mo apply ka trabaho proseso po na dili ka mo diretso lagi ka mo subay sa proseso. So ang ginharian po sa Dios proseso man na may protokol na bisan dali sa Supreme Court na naman po na protokol bisan sa mga balaod na to kanang mga kaso. Di ba? Hindi mo ka mo dito sa Supreme Court mo, agi pa mong mga lower court. Hindi ka mo kontento sa mga lower court, regional trial court, dagan ka Supreme Court. Ang Supreme Court mo ay final arbiter sa atong balaod. Niya, dili sa Biblia, ang final arbiter kay dili dia gobyerno sa tao. Simbahan niya. Ang inyong ibuli, dili siya ituloy na ako sa langit, ang inyong itugot. Ngayon, sa Mateo 18:17, sigurado yung ka nga, ang simbahan may final arbiter diri syuta. Kay kung doon ako naibangi, doon ay mga kanibog o siya, umahusay yun, dango ko sa simbahan. Kung di ko kami ng simbahan, isipong ka makasasala. So kung nangutan na ito sa Biblia, kinsay final arbiter, dili ang gobyerno sa tao, kung dili ang simbahan. So kung mayroon ang simbahan, dili sa taan ng death penalty. Approve na sa langit. Kaya ang inyong idili diri syuta, idili na ako sa langit, ang itugot. So dapat, ang atong presidente, obeysa naman, mayor ka diya, mga congressman ba ka diya, senador ka diya, dapat mo tuog yun sa simbahan. Especially yun sa atong leader yun kay ang buto na akong gani, ang pinakalabaw amahan diri syuta, Pope man. Karon na, lisod kayo ng doktrinahan kay, di man na pwede kay, agay aning freedom of religion, wala may labanan good nga religion. So mura man ron, nahitabo ron nga, murag equal mingkag mga presidente o kanang ang Pope murag equal lang ang uban gani mulabaw pa gyud sa Pope kay mas tuhuan man sila kay Pope. Pero Biblia theocracy man na God dili siya ta Pope kanang ranggo sa mga presidente ubos na naunta pero kay agi aning daghang relihiyon niya kay nga hiago man taog dictatorship o relativism na walay absolute truth wanang lisod niya atong katulungan. Pero later on, akong paapas niyo katapusan, Daniel 2:44, kanang mga gobyerno sa tao diri syuta, kanang luhod na sila sa gobyerno sa Dios. Pero wala kayo balog kanus kana. Umaw na isugdan sa Katoliko. Katoliko ri mo man mo dominar, maabot ug madamlag. Pero wala pa kayo makita ron pero sigurado gina gani hinahinay na ron kay daghan mga Protestant nga hinahinay ang Katoliko. Ang sugod na galing na mga gobyerno sa tao naging masurrender sa simbahan, diha na. Okay. So, gana lang ang ako i-share ninyo. Sunod na po first Sunday, no? Sa bulan. Medyo mura di ka po yun ako. Okay. Programa po din yun. Ano siya? Okay, na microphone sis kay naka-record naman. Ipaliw. Sa mic. Sige. Sige. Sa ato pa lang sa ato pagpapuan o kasi usay inyong tanaw kayo pagkanako ba kay karon murag dugay naman po na pinakabulan naman sa December mo siguro tani ba no o di ba po ang atong mga kauban kami na realize nila na ako kinanglanon ay kasagaran kung kinalanon nato ni pag ma-challenge mo tao dahil mga laing reliyon o ginana, no? Sa akin na po ipamutana sa grupo at syempre kinalanon pa ba sa grupo mo? Ipamutana nato ang limiti na ang tanan. Yes, tama. I-open na natin yung taon. So, ang dali kasagaran, si Ricky, kita rin. Ako, kung magul mo ka gamay ra, ako di ko magulan na. Pero dahil mo, kay namong ganahan. Kaya ako naman hindi devote. Mani dyan ko, but if kinanglan nga, ikuan lang sa okay lagi hapon kung labi na may panahon kay nangulain. Okay. Yeah. Okay, Yes. Basin ko ang murag una mong kay Bible expositor sa ubang Yes, so ako lang po na yung isulti kay nag-teksanay may ni Sis Jingjing kay po kayo ginawat nga lain nga kaapuhan kay sa Santa Filomena kay diya sa Santa Filomena welcome kayo ni
Father tinga ang exposition before sa Mass. Yang gi-in-charge na sa Bible Apostolate ug CFD. Then karon si Brad Nicolay Lucenio, siya man ay presidente ron sa CFD. Gitahasan ang ni Attorney Abbas anang exposition sa before misa sa alas 5, so 4:30 to 5. Iyan na ni Nicolay, mga usa ka tuig gali siya nang balik-balik. Then si Attorney Abbas buntag siya. Then si Nicolay ni text nako nga pwede iyang ihatag nako ng iyang oras kay kitagaan ang posibleng time sa asa nga dapit sa ako ni kapilya ba nga ni tagaan po siya time dito. Muna nga gidawat lang po na ako kay maluhi po ko ni Nicolay wa ba na siya service okay. Oh. So muna akong gidawat dayon iko na mo free time matunong mo po natong ikasabutan diri. Muna kasabot mi ni Nicolay nga kining first Sunday diri ko then siya ra po yung gihapon dito. Then ubang Sunday ako ra dito. Okay. Gani ang human nag-request po. Okay. Bot sa unsang udlaw to ikutan dito. Okay, kay ang ato kong evangelization o kita mga laiko ni tabang kita sa mga pare. O kanang mga buhat nga pwede na itong mahimo atong himuon. Pero di lang na itong mahimo kanang buhat nila nga di ka na ito pwede mahimo. Kanang magmisa, kanang magmisa. Ilan din, ha? Yeah, okay. Sa hierarchy sa atong simbahan, dili manggunta ng function mahimo na itong laiko. Sa ministerial, pare na yun na, bispo. Pero kanang evangelization, pwede ta na, kanang mga charismatic, kanang mag-share pulong, pwede pras angin, pwede ta. Pero kanang magmisa, pare na yun. Okay. Magmisa, pare na yun na. So, wala, tabangay ta kay kini pong atong kalihukan ni unani ko sa purpose ani to counter anang gihimo sa ubang religion. Grabe kay na sila labi ng Baptist. Diha malabyan man siguro ninyo diha nga na sila tigong nga mga bata gani nga na ilang pakanon na pag-akit ra. So, dapat bang gudunta kita may maghimo ana Katoliko. Muna na maghimo ta mga kalihukan nga nani kanang BEC. Mahimong galingan na po tayo rally kanang evangelization, kanang gihimo sa couples, kanang ilim, o sa pananiya, to counter that kuhan, kay uhaw, magdaghang uhaw na itong mga Katoliko. Parang nga, maminus atong panahon gali sa mga lugar nga, magsigalatag, Suri-Suri, Ras Boulevard, magsigantod, magkasaan na lang ta, okay. Atong bisihon ng atong oras, labi na sa mga free time, kalihuka kayo nani, para malayo kita ng dik-adik, ng mga dik-mawa. Okay. Muna nga, kanang mga free time na to, di harap kita usay matintal. Mga free time. So kung mga free time na to, himo na to, nga, doon na tayo mahimo. Pagtabang sa itong simbahan, kini. Mo ni usapod nga, di ko magluya-luya ni, kay usa mo ni kapagi, magkalikay yung tentasyon. Okay, kaya usahay mo, sige na tag Suri-Suri, Gas Boulevard. Usahay na, mo kalitlag doon nito. Okay. Apilo niya ito ba? Okay. So, kaya lang, no? So, murag maura na, no? Ang atong i-kuhanin nyo. So, murag anything? Wala na? Okay, so, murag, mo-closing prayer lang siguro ta, no? Okay, may nito pa rin. Sa alang samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dagang salamat, Amahan na mong langit noon, diin among tapos usab ang laing hugna sa among dugang pagtuon sa imong mga pulong, sa imong mga pagtulunan nga imong tudlo pinagi sa imong simbahan nga among gitun-an ang mga kubag sa mga pangutana, sa mga talibog niini nga maway nakapaluya namo o nakapabahin-bahin namo. Hinaot nga kini mapadayon pa namo sa sunod o ang importante niini nga mapaambit po na namo sa uban karon nga dili lang kay kami mao makakato niini hasta usa pa namo mga isuon nga kinahanglan niini kini kanan among gipasalamatan ug gipangayo sa gihapon sa ngalan sa among Ginoong Jesucristo uban sa panabang sa mga anghelo mga santo sa langit. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ayong punto din. Nagpunaan mo to sila. Ano nang buhot at ito? Sa mga sila. Yan. Ang katong taga, pinagi sa ulinan. Paling ka sa balay, kaya ang dito sa buhos. Di ba sila kamutan ng pagkakuha na? Hindi ko kabalik eh. Alam mo, bisita. Ay, kung nagkita kay Juan man, kanina may
ko na sa ulingan. Yes, sir. Na-worried ako nga. Pero mo kabalik dito. Ang sister ng town ko. Lima basta ka po na lang nag-fight pa class niya kay ko niya. Kung wala siya lain na po, lain na kung luto, lain going in the Holy Hindi Spirit. pa sila. Going in the Ay, Holy Spirit. oh. Yeah, ako ano ka lang. Si Jay. Kita ka. Ito paluap atong mga paluap pa kami ko. Dagan ko no. Ang lima. What is blessing pa na sa... At least blessing pa sa Ginoo niya sa sila. Wow, sa itong pagdating, buha dahil niyo dito rin. Sa inyong balay.